Yo, what's up mga kabisaya? What's up ninyo? Mayong gabi ninyo dito tanan. Ato na to ang venue dito sa credit kay Thanksgiving party na mo. So check this out. Nice kaya akong outfit. Oh yeah. So nata karon sa Waterfront Hotel. Tara, ato na sila. What's up? What's up? Vlogger ang kamo. Vlogger na Gusto. Pa-shoutout bro, pa-shoutout. Oh, nice. Bila. Mani, 150. Palihog ko pa-serve sa mga ilimnon. Yeah. Uhaw na me. Waiter, gared. Sorry kami dito dong ha. Later. Waiter. Bakuha na may kuhan be. Ilim nun. Waiter oh. Ciao. Yo, so na nata diri sulod guys. Check this out. Ay mo masusay karon nga sa expect nimo That one, zero ups ko ganiha. Expectation bro, expectation. Yeah. It's going to be fun. Yeah. Fun. Expectation ang murag ako aja makadaog sa grand prize karon. Raffle. Hindi, ang TV siguro okay ra. TV. Alright, so imo Ako, kadaog usa ka sakong sako. Damn it. What the shit? Oh, kayo dyan. Ano sa expectation ninyo? Hello. Hi. Mabusog ra. Igutom na mi. Mabusog. Mabusog lang. Okay na. Wait, wala pa kayo may diri doon. Alright, so nandito ang mga DSM guys. So nag-akuan pa na sila. Kung saan nila perform, musayaw na sila. Yeah, Juday, say what's up? What's up vlog? What's up, vlogger? Yeah. Shout out day. Say po shout out. Shout out Asa Clichon. I'm very happy. I'm very happy. Shout out sa mong dimple. Shout out sa akong hindi mag-word ako. Shout out sa pagkaon asa na. Asa naman pagkaon, waiter? I'm very happy. Waiter! Asa na pagkaon? Waiter, asa pagkaon? Yeah! So this is the all employee of Home Credit in Cebu. Employees. Ako ay toyok ang camera. Diba? Ito mga DSM. Oh my god, this is a lot. Oh, say hi. Guys, actually to tell you, ikaduha na ako nga attend sa ilang Thanksgiving party guys. Karon nga team na mo kay Casino Royale. That's why nga the suit. Oh. 150 ra ni guys, 150. Hi ma'am. What's up? Imo 200? 100. Abang na. Makita ko. Nag-sale mo siya from 700 to 200. Wow. Oh, you guys. So kani siya guys, ka-batchmate na ko, batch 72. Palayla ka do. Oy, Alfred Cortez. Yeah. So subscribe. Alright. Yes. What can you say Home Credit party since first time mo? Then sa imo expectation? Expectation is it's gonna be fun and full of prizes. Since Ilongga man ka, masample naman ng Ilongga. Basta Ilongga, guwapa. Alright. Edmer, what's up Edmer? Yeah. Rhea, isa ka makeup din mo? Ako na. Siguro? Wow. Yo. Baby Jane, saan good pag smile, Baby Jane? Saan pag smile? Son. Pa-picture ta na. Hindi na picture ah. Pa-picture ta. Kaya nakikita doha ka na maghalog ta. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso. Ada, kanta ka? Hindi ko mo kanta. Nya. Lain akong kantahon. Isa ka na. Secret. Yeah, abangan din. What's up bro? Ako nga to ng mga workmate na ko before. Hey, what's up? Beautiful. Video. Say what's up to vlog.
ito. Organic. Okay, nag-apo na. Lanay na. Hey, what's up? SM family. Tatay, masyado man eh. Gimingaw na ko ninyo da. Oh, ito. Wow, pang ano? Pang ball. Balls. Right. Hey, what's up? Hi, musta na to? Ate Jelibet, ay kaon dagan na. Yeah. Alright. Wow, April done. Crush na ko before. Part 2 pa ang kaon. Part 2 ang kaon. Oh my god, so ang ilang kaon guys is part 2 pa nga event. So, one sa ka nang singalan na yun lang. Di sa ta pagpagutom ha. Hey, what's up? Unya, mag-ilis ko. Oy, Choy. Kumusta man kinabuhi sa SM? Okay ra migo, supermarket na ko migo, luoy ko migo. So, muna yung akong batchmate before guys, batch 72. Spot 72. Step, ulit tayo. Jeff. Jeff, kalimot mo ko sa mga Wala po. What's up? Yeah. Lingaw lang ta, lingaw. Kaya ka dali. Ato lang ni Pabuton nga magsugod sila kay murag manayaw sila guys. Good evening, home credit! May dance number pa kami. Sorry medyo nakakaya yung ginawa na. Cebu! Mataas talaga ang energy. Gutom naman, so naman nila ang presentation, then kuha Once nila na again, the sir. Tune In Band. A round of applause, please. Ngaon nata, so naglinya na to ang uban. Yo, so naimo present nga banda guys, so pangalan nila guys kay Tune In Band. So after ana nila, unsa na sila? Ini ko magkaon nato kay mo out naman sila. Ang tawag nila tune out na. Wala akong masasabi. Hindi dapat may masabi ka. Wala akong masasabi. Gutom na ako. Gutom ka na. Bakit nagpapaway tayo sa pagkain? Magpatuloy niya na tayo. Kasi gutom na ako. Bulinya na mi okay, taas na kay linya. Hey, what's up? Net. Basta na mga net, makisa kami. Lapto. Basta din mo sa lugar. Gutom na kayo, huot! Virgin kayo. Mayat. Okay. Taas ay linya, oy. Gutom na kayo. Wala mo kayo, may follow lang. Yeah. Na-stranded na sila niya. Wow ni Kenneth ang corona guys. Wow na ko niya. Wow niya isuot ni mo. Okay. It's the one and only Digo. Prioritize ang mga buntis guys na kay buntis man, syempre, pakano ng bata, bibi, diba? Ako, wala. Bitok lang. Vlogger, hi! Hey, what's up? Hi, vlogger! Musta itong paglinya niya? Vlogger! Musta itong paglinya niya? Oh my godness. So this is the linya sila og NFT. Oh, grabe. Grabe kayo. Subscribe. Bito. Ayan. Musta man natong kuan negosyo? Interview na. Sige. Dito sa mo paglingkod ka, oy. Heart talk, fast talk. Sex or chocolate? Basta. Chocolate or sex? Bulabog kayo. Chocolate or sex? Or Chocolate or sex? Sex or chat? Chocolate or sex? sex yapo. Bakit? Alam niya ba? Nakoy nakita nga vlogger guys. Ilagay! Idol. Unsay imong channel idol? Ha? Unsay imong channel? La Cochero TV. Yeah.
Right, natay interviewon, natay pamakanon. Oh, kada. Asaan ni? Kada. Asa mo nga group? Unsa mo nga team? Team North. Team North. Asa dapit? Unsa nga mall? Metro. Gusto galing nito? Gusto Pacific. Metro Appliance. Metro Appliance. Alright, so gusto galing nito? Kota na. Yeah. Yeah. Ay, nakakawantay. Idol. Hi. Say hi sa imong mga fans. Ang priority kay Boros. Okay. Yes, say hi to vlog. Hey, what's up? Ansa nga team? Hey, what's up? Yeah, subscribe. Famous lang. Yeah, dili. Yung pinos vloga. Oh, duha nga vlogger diri si Kuan, si Lakpatsero. Oh, Rem. So, kota na. Usa mo na. Ayas ka. Hapit na. Eh, since taas man kayong linya, papiliyon ka, tagaan ka gahom, unsay mong piliyon nga gahom? Kana invisible. Kay nga naman. Para manglili kong mga babae. Kabong, tagaan kag power nga basta tagaan kag power nga mapadali ni unsay imong buhaton. Madali ang kaon. Oo. Plastic man. Bakit? Kuha lang milar ko dire. Butang sa mga plato. Yeah, Jackson. Tagaan kag power. Unsay mo? Nung una kong oras. Kay mag-bring house ko, ya mukhaon magyud. Oh, nice. Murag Doctor Strange. Ito vlog. Kahit vlog. What's up? Yo, what's up? Guys, akong ka-batchmate before batch 72 guys. Laila ka, Brad. Laila ka ba? Happy birthday. Yeah. Oh my goodness. Sapit na tamabot. 2 ka oras yun niya ba? Pansit na lang nabilin. Sapit na tamabot. Pansit na lang na ibilin. O bunggos. Dili day, bami day. Bami. Yeah. Hapit na tamabot. Hapit na tagakunin sa plato. Makakaon na gid meog. Lechon baboy, lechon manok. Wala na litson man. Wala na lechon yun. Wala na litson man. Oh. Wala lang na nasa baw. Naabot na. Nakakuha na gid ng plato. Gari. Alright guys, nakakuha na may plato ni Bongski. Alright. Plato sunod ani pagkaon na. Oo, makakuha na may. Plato na guys, plato. Plato lang sata. Alright, nagkuha na kanon si Bongski. Lizel, okay ra? Nabot na kita? Nabot na sa atong goal. Yes, nakakuha na kong pagkaon guys. Yeah. Ay ma. Ay, makaon sa kuha kay gutom na kayo. Grabe na yung paglinya kanina. Yo, guys, madami kong kaon. So, nasa lang San Meg diri. Inom ta. Tara. Alright. Pero wala tayo abridor. Aba. Oh my God. Oh my God. I got 3 San Meg lights.
ese pasito que no sé, un besito, besito, bebé. Taqui, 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 rumba. And don't phone up style with it. Nay, nay, then you stop. Don't you hit that Molly Bob with it. Lean with it, dive with it. And don't phone up style with it. Nay, nay, then you stop. Don't you hit that Molly Bob with it. Lean with it, dive with it. And don't phone up style with it. Nay, nay, then you stop. Jason Pavodora, Jacqueline Uraca, Richelle Rafaela, Angeline Margenia. Team Sound. Oh, so nahuman namong party guys. And doon na uli. So nahuman sa emotional kayo nga kuha ni Sir Elton. And then super lingaw kaya itong party. So diri na to putlo na tong vlog. Kung bisaya ka, kung bago pa ka sa akong channel guys, please subscribe mo na yan. O akong bagong amigo. Sila ko at Chiro TV. Nana dire ay magawas na dire. Subscribe. Bye. Thanks for watching. Woo!